Mga kaigsuunan, niya ang laing sumpay, ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat, ako. Mga bugtong magulat. Unsa? Si Alona? Maggusto sa anak ni Raymond? Maggusto siya, Jimboy? Mao ka na, Lia. Dito ko gi-cancel ang bay. Ug si Raymond gyud ang misulti nako nga mabdo si Delona. Makalagkot! Olo. Nagsabak na si sa anak ni Raymond. Olo. Huwag na iba ako nga anak ka nagipaghandoy ni Raymond. Olo, hilak. Huwag na hatag bigay ka rin sa salbayas na Alona. Huwag kalagkot! Olo, hilak. Onya, ha? Isa man. Sukol pa ka? Ha? Ha? Di gyud ka mo surrender, day? Ha? Di yun? Dili, Jimboy. Bahalag may anak na si Raymond at sa animal nga Alona. Ipadayon din mo ni Breaks ang tanan na mong laraw. Bidang isuga gyud nimo din, no? Bisan, ha? Wa na mo'y daganan? Kung sa boxing pa ni Delia, wala. Knock-out na ka. Kamu si Breaks, knock-out na mo. Nya, sukol yapon mo. Ipadayon na mo ang tanan. O kinahanglan nga mo lampos kami, Jimboy. Kinahanglan kyod. Okay. Ipadayon mga ninyo ang tanan ninyong binuang, day. Usbunti ka sa pagpasidaan. Nga ayaw ninyo pasakiti si Aluna. Labi na karon nga may bata na yan tiyan. Oras nga may dautan mo may tabo ng Aluna. Labi na kung simba ko, makuha ang bata siyang tiyan. Ha? Kanya ang isabak. Kaya kung simba ko, mamatay ang bata sa sapakan ni Aluna. Ikaw, Lia. Ikaw ang diretsong rumbuhon si Raymond aron iyang panimaslan. Ikaw, yun, Lia. Jimboy! Maubat, Dong Raymond? O di, ano na. Karong sunod adlaw, mularga ko paingon sa Manila. Mga tulog ka adlaw ko dito na bindugay. Mag-unsa man ka sa Manila, Dong? Tuan, usa sa itong sinaligan sa itong pawn shop, kaslon siya. O gato sa Manila ang kasal. Taga Manila mo ng babae nga iyang nauya mo pagkaslan. Ah, mao ba? Kanindot ka ng Manila, Dong, no? Abi mo, usabi na sa kong panganoy ka ni Adto, nga makaadto ko og Manila. Oh, mo ba? Taon sa kumahal eh. Dolo mo ko na Manila, God. Pasag lang. May higay na nga dadon ka kung mato ko sa Manila. Ayaw lang una ron kay mablos ka. Di ko gusto mo biyahe ka o gayok na may bata ng imong tiyan. Bisan gali sa inyong probinsya, di ko gusto mo ato ta karon nga nagsaba ka na. Mo'y akong gusto nga anhi ka na sa dool mintas wa ka pa manganak. Pero, Dong, manangit ko ni mo daan ha, nga kung wa ka, musuri ko og mall sa syudad. Kay, laay po ba ang magpundo din sa bay? Gamay pa mamitaw ni akong tiyan? Okay ra na oy. Basta ani ka lang sa itong mall ng syudad. Shopping, okay ra. Pero kung mudako na ginantiyan mo, anak na higayon na nga magpundok ka ng tsabay. O sige, ikaw mahipaw, Dong. Bueno, tugma, kita magkuyog panuroy sa mall. O niya, mamalit patag sustansya, alang siya magsabak. Gusto ko nga himsok ang bata nga magawas kikan si Muntian, di Alona. O Tiriang, mular ka mo kugma sa Manila. Mao nga tulog ka adlaw patingalay ko mabalik kini sa ato. O gusto kong tibok adlaw kong isuroy si Alona sa mall uban sa umaabot niya ng mga anak. Unsa anak ko tawad, sir? Nga naa pa man sa tiyan ang bata, boy! O bitaw, napastiyan. Pero kuyog yapon siya sa pagpanuroy ba? Uy, ala, sir! Ala, lahat ba tayo atong, sir pa? Sa'yo ba yung atong nanawag si Ma'am Lia? Kay mo ani ko nun siya o magkipanuroy kang Ma'am Alona. Nanalimot na di kong sulti ninyo, ay! Nanawag sa kanina sa telepon na! Ina lang siya nga di makakuyog si Alona niya panuroy. Kay kami karon ang magkuyog ni Alona. Taw-taon na ba sa may nga wa magkakuyog sila og panuroy sa gawas? Kay adong din siya, wa man sa ta. Dito man ta sa probinsya. Pasag di lang. Iniglargaw niya na ko sa Manila. Magkakuyog rin niya mo panuroy sa suad mong higala ni Alona. Kanang kining ma'am, sir. Ay, labi ka na kinang Alona. Suot mo ka mo kigala ni Ma'am Lia, pero api mo, ma'am. Di usa kay kayo, nga nasuko sa nimo diyang nagsabot mo panuroy. Unya, wa ka mo na yon. Kay kamo ni sir ang nagkuyog. Nalimot kang ko gano sa tong adlaw. Hala suko lagi niya. Og
ginganlan kaniya og animal salbahis. Ha? Si Alona? Ginganlan og animal ug salbahis nila. Tinuod ba kang gisulti mo, Tiriang? Ha? Tinuod ba? Ay, awas ay! Mura og kaduha na kay dayon man kanito siya nga namulo ng animal og salbahis si Ma'am Alona. Pero mukalit ra pud siya ingon ana, sir. Sorry ko na kay gisabot ko siya sa ila. Iwala na gid kinaya usahay sa ubang tawo, Tiriang. Sa puton gili sa ila, na doon si gawas. Nahala sige. Yuso na tagaon. Kunya, humantag kaon, Tiriang. Ablihida na gate, ha? Aron magkagawas din ang musikanan. Oo, sir. Muunda na ko kaon dong, uy, basag na ko. Dili ko magpalabi og kaon, kay basin muda ko na unya ni bata sa kuntian. Sa pagsige na kong kaog maayo, maglisod niya ko sa pagpanganak. Siba ko kanina, oy. Di ko gusto maglisod sa pagpanganak, dahil na. Di ko gusto nga doon ay usa ninyo ng mawa na ako. Sige, doon nga na kundang. Busog naman sab ko. Ana, nabihan ko na daan akong pupuntahan sa gate. Ay. May sakinan nga ni abot. Uy, hala! Sakinan ni Sir Hector ang niya! Si Raymond! Sir! Si dati ni mo Hector! Niya siya si Raymond! Uy, mau ba? Maguyog na mo upanuroy sa mall si Aluna. Yes, Dad. Ako siya isurong tibok adlaw kay ugma bularga ko sa Manila. O mga tulog adlaw tingali ko dito. Oh, okay raw eh. Total, ani aman sa Styrian nga kauban ni Aluna dinis bahay. O magsuruyan rapor ko din matag karon ko niya. Unya dong, mula ka na tagay ni ano man si daddy. Ay, okay raw eh. Why problema ka na iha Aluna. Sige, lakaw na lang mo. Kay dili pasag ko magdugay. Sige, Daddy, ha? Manlakaw namin ni Aluna. Ano siya, mi, Dad? Mao ba? Uwa na sa si Alona? Nanglakaw na sa sila ni Raymond? Ay, animal! Wiset! Hala, namalita sa siya. Kinala matawag sa'yo ni si Raymond si Ma'am Aluna o panuroy, ma'am. Kay ugma, bulag man sa Manila si Raymond. Mga pila po sa kaadlaw, ngawa din ni sa ato. Di ay ha? Maayo ba na okay na? Bueno, dili na lang ko mag-dugay Tiriang. Mubiya na ko. Pag-unsa pa ko din mawa man ang animal. Namalikas na po at kalain. Sige Tiriang, ito na ko. Unsa? Mularga si Raymond sa Manila ug mga adawal, ya? Brings. Busa. Ugma na nato buhaton ang tanang dautan nga laraw batok ni Alona. Pahimos lang kang higayon nga wa si Raymond. Mas mayo nga wa ang iyang bana, Mamia. Aron di na maglisod sa tubot mo ato. Sige. Ugma nang adlaw na tubuhaton ang tanan, Lia. Bricks. Kinahanglan nga matuman na ang tanang laraw mintras wa din si Raymond. Sugod ugmang adlaw. Hinam-hinam masab ko nga mahuman na rin trabaho, Mamba. Aron mapunan ko rin mo og dakong kantidad sa kwarta, isip ko ang siyong solag. Ayaw ka pala ka, Marlon. Kay kung mulampos na unya kita sa dautan tang laraw, batok kang Alona, apil ka usab unya sa mabulahan. Tungod kay, bilyonaryo ka na si Raymond. Sige. Mo relax na ta karong adlaw. Apan ugma, buhaton pagit kutob sa atong mahimo. Aron mahimong alaot ang gikalagutan ko pag-ayo nga si Alona. Mulampos ta, Lia. Mulampos ta. Di ta mo sugot nga mapakyas ang tanan ng plano, batok ang ginganlan ng Alona. Mulampos ta. Og ikaw ang makaangkon sa gugma ni Raymond. Ikaw, Lia! Sige. Mo relax na kita karong adlaw. Og ikaw, Marlon, pundo ka una dinis giistara ni Breaks. Aron makasugod ta kita sa tong gimbuhaton ugmang adlaw. Oo, Mamia. Pero, muli na ko kaniyot sa baya. Managing gusto kong asawa nga, hindi na kong pulos sa mo o pipilagad ko. Sige. Pero yung pagdugay dito, ha? Pwede naman nga adto lang siya sa ila karon mo pundo, Lia.
Ugma sa'yo sa buntag lang siya mabalik din sa akong gistaran. Ugma lang. Bitaw, Sa'yo ma'am. lang, sa'yo. Bitaw, ma'am. Ang tulong ko sa amo mo, relax, Maria. Para makatabang ko sa kong asawa pagpantay sa among anak nga ito ka na para sakit. O, sige, sige. Basta balik dayon din ugma sa sis buntag, ha? Nakasabot ka? Oo, Maria. Og, mayong takon no, mahumandayon og dali ning trabaho, ha. Kay gikulbaan ba ko ning trabaho, ha. Karon papayag ko kasuway nining maghimo kong dinautan nga buhat. Oh, Tarong ba akong tao? Kadagan ba ni mong tabi, uy? Kaya nakimitan do kas gusto na mong ipabuhat. Trabahoan na lang ang angay mo trabahoon. Naunsa ka man sa doy, Briggs? Nagkuha ka magtao nga, magpanagalan sa akong ipabuhat? ay, pastilan. Siyang ikuha ko. Kaya nakasiguro ko nga dili siya mo traidor nato. Nga mutak o mayang baba. Human sa tanang kalampusan. Sabay gusto ni mo nga kuha unta, ha? Kaya mga tao nga, mas hugaw pa tukag. Uy! Di ko na. Kaya mga tao nga, sood gawa sa prisuan nga, samot. Kung mulampos na niya ta, maoray mo unay og tulis na to. Kung balibarang taon niya siya sa iyang pamaraig. Wala! Kinis Marlon, siya ang gustong tao nga maoy patabangon ta sa atong gibuhaton. Dili siya dautan nga tao. Ay, kalimot sa gusto mong mahitabo. Nga kinahanglan nga way bisan gamay nga tatsa sa lawas si Aluna. O kinis Marlon, makasalig ta niya. Nga mutuman siya sa gusto tang mahitabo. Kuyaw kayo eh. Tinuod yun dautan nga tao ang kuhaon ta. Gwapa na pa sa Aluna. Ha? Kita ba ko niya diyang nabidyuhan ko sila dito sa musal sa lingon. Gwapa ba yan ha? Kung barumbado ang kuhaon ta, kuyaw og tinudon og lugos si Aluna. Ispokom lang hubuan ta sila sa sapot. Si Aluna? Ya kuhaan tag kulagway? Uy, kuyaw. Huh. Og dili rin mo tumasabot ang taong kuhaon ta. Ha? Inigpatong nga sawa si Aluna nga walay sapot. Yung nakasabot na sulti ko ha? Oo, oy, Dali, ha? kasabot na ko. O sige, uli sa inyo, Marlon. Og balik ugma sa'yo sa buntag, ha? Naginamhinam lagi ko nga matuman ang tanan, Briggs. Naginamhinam lagi ko. Oh, okay. Niyan ta Marlon. Sige na, og na. Ogoy, muna to ha. Balik sa kong gistaran ugma sa sayo sa buntag. Oo, umay. Kinigbay. Yaman. Additional ko niya og malibi. Mao na ni ron. 50,000 ba itong kingo ni mo nga iadpas mo na ko nga suhol. Unya, 20,000 pa man ang nahatag mo. Ay, gidangat ni Klakiya. Bino. Oh. Gasto minong tani Klakiya. Oh, Regis Melo. Ako na ipuno nimo. Ug kun magkinahanglan gani ka sa kuwang, unyan lang na eh. Kun matuman tanang gibuhaton nimo. Pangayo eh. Unyan na. Mangayo ang itang liyaw ipuno ana kon mulampos na ta. Lain sa tong personal niya nga ihatag nimo. Oh, sige, bay. Ang binang 10,000 bay. Para doon ako'y magamit pa tampas sa ako anak. Ay. O na. Dawat ang 10,000 Marlon. Dawat ah. Lingaw ka ba sa pagpanuroy, di Aluna? O, dong Lemon. O, inig-abot na ta sa bahay. Inon ko dahil kini mga vitamins ka atong ipamalit. Oo, gina ah. Para himsok ng bata suhod si mong sabakan. Abi mo, naginaminam lagi ko nga matao ng atong anak, di Aluna. Doon lang sa ato. O human mo ginom og vitamins, i-relax ng lawas no. Kaya ko, mangandam ko sa mga dadonon sa kong paglarga ugma dito sa Manila. O, dong. Upahuay ko ron inig-abot ko sa ato. Yakapoy ko sa atong pagpanuroy, uy. Unsa? Muadto ka karon silang Raymond humanta og pamahaw? Oh, Mami.
Gimingaw na ko sa suot kong higala nga si Alona, uy. Mula ka ba ron sa Raymond sa Manila? Muadto ko ni Alona, aron sa ba nga, dilipot siya magmingaw. Sa magmingaw, hindi na magmingaw si Alona dito, day. Uy, kaya doon naman sila ikatabang nga. Ay, kasulti-sulti dito sa Alona. Sa dito magmingaw dito. Masuroy lang gud ko dito. Wa mo po ko lingaw dinis bay. O ganang hidlang ko nimo mami kay lisod ka nga moadto ko nga dili ka mahibaw nga sa ilang Raymond ko moadto. Tingalig lain na sa riyan ang huna ko diha. Basta kay ang ako, inigsuon na lagi ning ako ngadto nila. Og naala nimo mami kun dili ka matuon ako. Bueno, magkuyog ta. Kitang duha ang moadto sa bahay nila ni Alona. Ha? Mooban ka na mo ngadto sa ilang Alona? Oo, kay gusto pod ko nga makigsuod anang gihinganlan og Alona. Kana, ma'am! Haha! Hindot ang una na, ma'am Elindada. Sige, ma'am, kuyog mo ditong liya dito sa ilang Alona, ma'am. Unya, inikabot niyo dito, ma'am. Panitis dahil liya sa tanan niyang mga lihok dito. Kung tinuod ba yun nga inamiga o inigsuon kang dahil liya, nga to kang Alona, okay? Jimboy! Dad, mayo kay nasuri karon din sa bahay. May noon nga niya karon. Mapil pala sigag pananghid nga mulagan ako sa Manila ugma. O mintas ako, italaw-talaw ko palihog ni Alona, Dad. Mabdos ba siya? Dong Raymond sad, uy. Mura makog bataan ang abantayan pa ni Daddy Hector. Ay, anak yun na iya, Aluna. Kay nagsabak ka naman, God. Gusto siya nga daghan ang mata nga magbantay ni mo mintras wala siya. Sige ha, di Alona. Dadahi ko, adto na ko. Basta, di na ko maaptan og sa kasimana dito. Kung mulapas magalit ko dito og tulo ka adlaw, basta kay di ko maaptan og sa kasimana. Nala, sige, iho. O ampeg sa mong pagbiyahe, ha? Yes, Dad. Di Alona, pay kapag ko sumutihan, be, kay mananghid pa ko ni baby nga mulargan ako. Ikaw, cute. Be, anak. Oo, hikap lang, ha? Ubiyan si Daddy, ha? Amping mo din ni si Mami ni Alona, anak, ha? Oh. Huwag ka mapinangkaon yun nga pagkamahan. Kay napagani sulstiya ng bata, wana, nananghid na nga mulakaw siya. Tuwa na si Siriktor mo Alona, nakabiyan ng iyang sakyanan. Diryang, abi ni mo. Ato-ato lang niya. Ayaw ginig isulti nga to ka sa Raymond ni mo. Kahit unsa man ka na mama. Abi mo, kagabi, iba. Nagdamgo ko sa una na kong hinigugma nga si Rene. Naghilak siya og napakiluoy na ako. Ngabiyaan ko kuno ang akong bana nga si Raymond. Og magtaban ko numing duha, Diryang. Siyalan, intawon. Ay! Ingon ana ang gitam ko mo, Ma'am Aluna. Unya-unya, nagpamata ka dayon, Ma'am. Wa matiwas ang imong ko, ha? Kuto ba dito nga gihagad ka diri ni og taban, ha? Taas pa kayong akong pagdamgo ni Rene, Diryang. Kuan ko no, misugot ko no ko nga magtapan mi. Gibiyaan ko kuno si Raymond. Og nagtaban kami si Rene sa layong dapit. Siyalan! Oh, yala pa kuya gud ang damgo, Ma'am. Kabugi ni Rene ang nagdayon si imong damgo. O, Diryang. Og ang among anak ni Raymond, si Rene ang nangamahan. Og binangga kay ni Rene ang among anak ni Raymond. Og giisip niya kini nga matuod niya ang anak. Hala, mas dilain. Nagpasabot ang ka na, Ma'am. Nga kung simba ko kalit mabuto ka tungwili din sa syudad o hagdon kang tamad, sigurado gud ka mo kuyo ka ni Rene o biyaan mo si Raymond. Kay si Rene, klaro kaayo nga siya paghihapon ang imong gimahal o gihigog, Ma. Si Rene paghihapon, Ma'am Aluna. Diryang. Mao ka na, Ma'am Aluna. Busa, bakit ngayon ang tanan mong gitam ko, Ma'am. Nga dili kini matinuan. Kay kung mahitabo nga biyaan mo si Raymond o makigtaban ka ni Rene, dili ka gidlungan ni si Raymond hangtod matultulan ang inyong nahimutangan unya ni Rene. O kuyaw kung pamatyon ka mo ugurot ni si Raymond. Diryang. Nindot yung lakawa, ma'am da. Inyo kong gidkuyog ni ma'am. Nindot eh. Gida ka na lang ni mommy, kaya namugos ka man nga makuyog. Ikaw di katabang nga dili makundog bay. Ay, sagdi lang. Di na ta magdugay dito. Gusto ko lang nga ikaatubang og masuol ka ng asawa ni Raymond nga si Aluna. Makalukot, uy.
Maglisod kong lihok sa gusto kong buhaton, inida. Kinias Mami Erlinda. Ang kalakot. Day, saan ko din nga naman ka? Kibot-kibot man ang babaan mo. Naglubot sa manok kayo. Saan ka? Nagyaw-yam kang ikaw raw sa. Hilom, oy! Ako di mo bantayan, da. Hilom na mo. Ay, Doon ah. nakita silang Raymond. Doon na lang ta, ihalin. Oh, Mayo. Mayo kay niya ka na, Marlon. Oh, di ako may breaks. Kaya ba may sabot ato nga maniko sa iyo. Oh, sige. Pundo lang sa tadin niya. Magpaabot ta sa tawag ni Lia. Ready na nga akong sakinan. Nga mo'y gamiton ta sa pag-pick up unya kang aluna. Basta kay mauna to ang buhaton mo ha, Marlon. Oo, may breaks. Oh, sige. Magpaabot ta sa tawag ni Lia. Uy, mao ba iha Alona? Mabdos ka na di ay. Oh, Ma'am Erlinda, magdusta ko. Nagbunga na ilang kami yun ni Raymond. May umaabot na gid silang anak. Mao gyud. Lipay kay ka Deliano kay nakabak na mas ko sa luna no. Lipay kay ka. Sao tara kita ko sa mong naong lipay kay ka. So gi mong Deliano na gud. Oy. Bueno, Jimboy. Biyaan taon na sila si Alona ug Mami nga mag-istorya. Gusto man ni Mami nga makikistorya kang Alona nga sila lang. Sige day. Harita sunahan gamay day. Tutarito day. Tutarito magstorya. Ato istoryahin mo iyab nga, nakabuwag na lang mo, nya wag yun makakita sa imong mami sa mong iyab. Ikaw bang animala ka ba? Magsay ka maghisbot sa tabangan ni Mami sa uyab, oy! Ay! Kadili ba tinuod ka doon ako uyab, animala ka? Sa okay, sagdi lang ko day, sa ginang koro ko ng ako ko. Pawara ba ng bukang ay? Ay, may muot akong mami ni mo ba kay niabot ang higayon nga, nagduda ni siya nga na makakalang. Nga, giatikal ni mo siya nga, nakiuyab. Hey, may muot gyud ko day, magunahon na. Ay, makatawa lang ko si mong naong day. Nga, namakakalang, kay bakakon kay ka. Okay. Sakita, tagkway ko. Ano parot mga gritso eh? Sultisan! Mo kay angay ni mo. Abi mo, Jimboy, gamay ka na lang yung kuwang nako, ha? Ako kaniyon niya maglagot, dayon ta kita papatay ni Briggs. Ay, binuwaro mo tong ako, day. Ayaw taong dili, ay. Dili pa ko gustong mamatay, day. Upay taong kulit kita sa kong liwat, ay. Dili pa taong, day. Ma'am Erlinda. Kana ang gusto ko nga tubagon mo iha Alona. Unsa ba na? Tinuod ba nga suod na gyud mo nga higala ni Lia nga akong anak? Ha? Alona? O wa ka ba'y nakita nga mga pagduda sa gipakita niya nga kaayo nimo, ha? Alona? Nga nung nakasulti ka man, ana, Ma'am Erlinda. Igod og sa di man ko makatuo nga makigsuod na nimo ang akong anak. Ikaw ang higpit niya nga karibal sa gugma ni Raymond. Nasuko man gani siya nimo dihang nasayod siya nga may relasyon na mo ni Raymond. Samot na ron nga kasal na gyud mo ug mabtos ka na. Ma'am, kani ato nasuko sila yan ako. O gusto ko niyang patyon. Apan, pagbuti nga sa Diyos nga malamdagan ang iyang kaisipan. Nga makamatngon siya, nga wakoy sa nga ako'y gigugma ni Raymond. O, mao na kini karon. Giisip na lang niya si Raymond nga iyang igsuon. O gasta ko, giila na sab nako siya nga igsuon. Oh, salamat sa Diyos kung mao ka na. Abi ko manggod og may plano pa siya nga ilugon si Raymond gikan mo. Oo, na ka na maguna-una si Leia, ana, Ma'am Erlinda. Kinasing-kasing ang iyang pagdawat sa iyang kapakyasan sa gugma ni Raymond. Basta kay sugod na gyud mi. Kanunay man ganit mi magkuyog og panuroy sa gawas. Og usa sa siya sa mitabang nako sa pag-practice drive sa auto. Mao ba? Okay. Kana kay ikaw na mismo ang nabati ko nga okay na mo ni Lia. Di na ko maghuna-huna pa og bati sa iyang kanunay nga pag-anhi sa inyo. Dili na iya alon. Uy, mao ba? Dinhiday sila si kumadre o si Lia kaganiya? Oh, Dad, nagkabaiwas lang yun mo.
Pagbiya ni mo ganina, mausay pag-abot nila. O mayo noon nga, magkasuroy na sila sa kumadre Erlinda dre. Hingpit na yun siya nga nabalikan sa iyang kalagsik. Ako lagi unang nagdihagad sila yang manuri mi ugma. Apay may balibad man siya. May importante kuno siyang lakaw ugma. O nga, ako na lang amo lakaw ugma, Dad. Ayaw pagkumpiyansa og lakaw nga ikaw lang uy. Pakuyog lang ni Tiryang. Okay naman ko nga. Ako lang malakaw, Dad. Dili pa masad ako kini akong tiyan. Igura man kumaado sa mall, mamalit og prutas. Kana iya kana. Kaon gyud permi og prutas. Aron himsog ang bata sa muntian. Kaon og prutas. Unya inom og vitamins. Aron himsog nga imo unyang ihimugso ang akong apo. Sa'yo lagi kang nanawag, Dong. Oh, kay sa iyo mo kong giminghaw nimo. Nagkakaon ka na, day? Ha? Dong. Bago pa lang gibisit nila nga nahuman o pamahaw. O, Dong, musayo di ko karunog ato sa mall, ha? Sige. Pero, pakuyog lagi yung sigurado ni Teriyang, ha? Ayaw biya paglakaw ngay karong usa, okay? Dong. Marlon, siliyan na kinanawag. Sige. Bebrex, maganda yun. Siguro kini nga tugi pa mo to. Oh, hello, Lia. Nakita ko na kami gawas sa ilang gate ang auto ni Alona. Og siya ang usang sakay sa auto. Huwag na katabang. Sige na dayon. Biya na dayon mo diyari inyong gipunduhan. Pagdali! Oo, nya. Unsay plit number sing auto, ha? Unsa, Lia? Naka-parking na ko ining parking lot sa mall. Manaog na ko ng auto. Manaog na ko. Ay, ura pa ka! Kasi ko! Ganong... Nawad na si Sprimot. Umuwan ko si Pasimot sa panyo na doon ay medisina. Kakumbling ko sa diversit. Karoon, ako yung dahil ng auto pengo sa lipit nga mga tuan. Siluwa ko bang maluna. Nagibuhat ko kay kanibo. Siluwa ko. Ayaw kasi ang auto. Biyara, kuha ko na. Karoon, mubayan ako din sa parking lot ng mall. Huwag natulog ko siya sa lipit. Nga amoy kisaputan ni Brex. Ang sakyan ni Brex. Huwag bumaliya. Basta na prin paabot ako. Si Brex ang lumag. Hello, my Brex. Bilang po sabay. Wali primo si Mama Maluna. Umadugi pa simot sa panyo nga may medisina para magatug. Sige. Kung siya may gagayan mo diya. Biyang din diha. Samtang wapa mo liis panimot si Aluna. Pagdali. O gaadto ta mag-abot sa kumisaran. Pagdali, Marlon. Oo, Brex. Sige, bahay na. Maluna. Sabi ko. Pasiluwa ko, Mama. Pasiluwa itaw ko. Breaks ni ako. Nagsunod ko sa sakyan ni Marlon gamit ang auto ni Alona. Sige, di ako. Nag-una ko ninyo. Ablihan ko na ng gate. Aron ito atong isiguro sa pagsuod ang auto ni Alona. Ha? Sige. Doon ako sa akong gisaran. Okay. Sige, bye. Bye, Breaks. Milampos mi. Milampos kami sa pag-pick up kang Alona. Ayaw kay ikaw ang miyabisputan sa automabics. Magsugong abli. Huwag yan po si panimuot mo. Nga imong gipasandig sa imong tapad.
Sige na, Briggs, Marlon. Alsahan yung animal ug gan sa sod. Oo, ipatumba siya. Dapit din sa gawas. Bay maron sila. Kay ako lay alsa niya padung sa sud. Sige. Sige. Madaog naman kami mo siya. Oo. Tumba na. Karon alsahon ko na siya. Oh. Hinaya mag-alsa ha, Briggs. Pag gusto ba na animal, dili ko gusto nga makuhaan siya. Aron limpyo o way sabit ang atong paghimuon. Okay. Maayo kay nasultihan ko ni muna. Mabdos mo din yung bayana. Mana lang itong alsa, Pepex. Aron safety ang bato sa tiyan. Sigma, piit-piit tiyan. Kapay mo alsa. Sige, may patula. Gigigig. Kita doang malsa niya. Padung sa sultri. O sige, diha na lang siya ibutang ibabaw sa tre. Oo. Sige, Marlon ha. Dili ta sa ibutang. Nabutang na ito sa satri. Naghayang siya nga naghigda. Briggs, dili ka na siya maulian siyang panimuot. O giyata makita nga niya ta sing tupad. Aron pag siguro. Pasimuton sa usab sa pagpakatuwag. Aron matagdaran gid siya. Una makamatnon og buot. Okay. Napasimutan na to siya usab para sa pagkatuwag. Sige, Marlon. Liyog yun. Higda na yun tapad di Alona. Aron makuhaan ka ni Lia og lagway. Sige na. Tupad di Alona, tupad. Kana. Okay, Marlon. Ilingiw gamay ang imong naong, Marlon. Aron dili maklaro ang imong itsura. Si Alona ang importante nga maklaro ang naong. Sige, kana. Okay. Kana. Ayog lihok ka. Kini. Okay. Karon, laing posisyon na sab. Ipahigda ang o ni Alona sa imong dukan. Ilingiw lang gihapon og kamay imong naong. Si Alona ang ipabantang tas kamera. Dali tayo, Marlon. Sige, Marlon. O pagkahuman tagkuha ninyo nga maghigda sa simong dugan, itapot ang duhan yung kangapil. Kanang mura mo lips na lips ba? Kamakuhaan ko lagway. Sige na tayo, Marlon. O pagkahuman, maghubo mo sa ninyong sapot. Nga kuhaan ko gihapon og lagway. Kuman na. Ayaw pagkakuha mo da. Nga nagkakos na way sapot. Din ang naong ni Alona ang nabantang sa hulagway. Haya ni mo oy, bay Marlon. Sige mo nakagakos Alona nga wa mo'y sapot. Yan saman. Wa manginit yung lawas niya, wa manginit. Ma'am, okay na di ba? Mag-edit mo. Okay na kayo ng lima ka posisyon ninyo nga hulagway. Nga wa mo'y sapot. Og limasad ka posisyon nga doon na may sapot. O sige, pag-ilis na, Marlon. Aron ipasakay tagbalik si Alona sa iyang auto. Og mangita tagdapit aron adto ta siya biyaan nga maglingkod sud sa iyang auto. Lihok na dayon, Marlon. Mo ba, Tirang? Mo pa mabot si Deluna? Gikan to small? Wa pa man, Jimbay. Ikaw ba, Tirang? Ikaw ba? Ibaw kang mabdos dahil sa Luna. Nya! Imo lagi pasagdan nga maglago-lagaw nga siya Rosa. Hala nang labam ko, Jimbay. Ako bitaw siya giingan nga magkuyog lang mihuman ko panglabapan. Niingon man siya nga okay ra ko siya nga siya rin mulakaw. Mo ba di ay? Oo ay. Yala, ang akong silpon nga baratuhon mi rin. Kinsa ka din nanawag, basig ang ako ning nanay. Karuhan ng kitsa ng kistoryan mo, Tirang, ha? Masinlaki na. Di daw pagi ko ni mo sugta niya. May lang laki ka nang nawag ni mo. Yala, ala si Rimon din nanawag. Oy. Oo, binuhog kinsa. Sige. Hello, si Rimon. Hello, Teriang. Hain mo si ma'am ni mo Alona. Sigog tawag siyang cellphone pero magsigilag ring. O niya, di na tumagon. Hala, tuwa man sa mall si Ma'am Sir. May gipamalit. Basig wa niya madungog ang pagring sa iyang silpon kay saba niya crowded ba ya kaayo ng sulod sa mulol. Mao ba? Sige na Teriang. Porte tuyo ko. Sige, bye. Sige sir, bye sir. Ay, bastilan. Halos kada oras naman lang ni magsigi ug tawag di Sir Ma'am Aluna. Oy, naunsa pa pinindawana. Ay, alag yun na na. Basta matuon na. Naigugma di ay Tirang. Mo sa na akong buhaton mo. Kung imo kong sugton, kada oras di ka tawag kon. Uyog kong uyab na ta. Pagpuyo na Jimboy, ay! Ulit anong dito ay!
Ako ra bayang usa diri sa balay, basig imo unya kong luguson. Sapa niya tiryang ay. Ha? Bungot si Ro. Lugusan gad. Ha, di may tabo na tiryang. Ako noon, nagpaabot nga imo kong luguson. Buyag! Lugusan ang naong mo, Jimboy. Hayan ko. Niya ako suot sa akong auto. Ug, nagapon ko sa parking lot ni Maong Mall. Wala. Niya ako sa backseat ni akong auto nagsandig. Yan na. Basta. Basta rin namnam na ko sa nahitabo. May tao nga kalit na may sugat na ako diyang may apli ko sa akong sa putahan sa akong auto. Og gitukmod ko niya, og napalingkod ko pagbalik sa likuranan. Og doon nato siya gipasimhot na ako. Og marati ko na inamdaman. Pero niyara maghapon ko din sa akong auto. Diyos ko, kaysa magkatutawa na. May dautan kayo siyang ibuhat ako. Pero gibati ko nga ngawa man na po na ako. Apan nga nung iya magkatong gibuhat na ako. Nga naman. Ang ako shoulder bag, tanaw na ko. Di arman sad. Di arman sad ang akong pitaka. Abihan ko. Di arman sad ang akong kwarta. Huwag ni magkuha ibisang kamay. Kung maugay na, huwag ko niya dulisa. Huwag ipati ko nga, huwag masagod kipamati nga bunog sa lawas. Masado pa. Huwag siya daw tagibuhat na ako. Apan nga nung iya magito gibuhat na ako. Huwag kining ako shoulder bag. Dito rastag na itupad na ako sa driver's seat. Apan nga nung niya naman din sa backseat. Hasan niya akong shoulder bag. Manaog ko. Mobalin ko sa driver's seat. Niyan ako sa driver's seat. Huwag magigugig pamati. Bisan gamay na lang ang sakit sa akong lawas. O sa mga kaday itong mga tutungana. Nga iyam to gibuhat na ako. O sa man. Diba? Huwag pa man ko makisod sa mall. Para sa pagpamalit sa gusto kong pamaliton. Sa nabarong oras ang ako nilo. Hala. Uto naman di ay. Masa ato pa? Taon yun ay kung nawadan sa panipot. Kaya punta pa man nung naabot ko din o biduol to na akong maong tao. Kigutom naman noong ko Magawasan ako balik din sa akong auto. Ug mapadayon ko sa akong tuyo din sa mall. Ang akong cellphone. Si Raymond ang nanawag. Kanina ratingan lang siya nanawag na ako ay. Wala siya ko makatubag sa iyang tawag. Hello, daw Raymond? Dahil na. Anong karoon ko na nakatubag sa kong tawag, ha? Ganyan ko lang si tawag ni mo. Andang, dito ko sa mall sa imong pagtawag. Wa ko mapati ang ring sa cellphone. Di araman ko sa akong, di ara din sa akong shoulder bag, ang akong cellphone. O di ko karon sa parking lot. Padung ako mo paulit dong. Kuan na dugi kog balik diri sa giparkingan ko sa akong auto kay mikaon pa maggugo sa food court dong. Oo ba? Nabalaga ang hukog na unsa ka na. Mao nga si Teriya nga akong gitawagan. Ug matod niya nga milakaw ka kuno diya sa mall. Wa kuno siya mukuyog kay nanlabas siya. Oo dong. Okay raman sa ko nga ako ra dong kay gamay pa masagid akong tiyan. Okay. Sige. Igura ko na nawag nimo kay gimingaw na ko nimo dai. O mananggit ko nimo nga sa sunod adlaw pag gumabalik diya sa ato. Sige dong. Og amping ka diya ha. Oo. Sa kanunay mag-amping ko diri tungod nimo. Ug alang sa maabot ang anak. Sige na. Ako na ni-off ang share, ha? Oo dong. Sige, bye. Bye. I love you. I love you sa dong. Diyos ko, pasalo ako na magkagusa kong bana. Wala ko makahimo og sulti na sa nahitabo na ako kay Basinog. Mabalagan siya magunaon na ako.
Total, wa man sa nahitapon akong dautan. Ugwa sa kutulis sa atong maong tao. Mabalik ko gawas ang auto. Mudayon ko usod sa mall. Ato na lang ko maniod to. Oh, ikaw mo gud ning miabli sa gate, Simboy. Mura man noon og ikaw ang katabang nila ni Remo ug Aluna. Ay, ba islang duha? Ha? Ay, kuhan, sir, kan. Ay, master siya, si Tiriang. Si Tiryang, sir, ato as kusina, nagluto ka ng paniod to kang para ni Dayaluna, sir. O, diba? Oh, nabalak ka gito si Tiryang, sir, kay buntag pa itong lakaw si Dayaluna, pero ang karon nga naudto na lang. Wa pagid maulis Dayaluna. Usa? Uy, Diyos ko. Nga nung wa pa man siya mauli. Basig doon ay doot ang nahitabo kang Aluna. Kaya nga nung wa pa man ka siya mauli, hangtod karong mga orasa. Sir Hector. Oh, sa may poong ni Tiriang. Natawagan ba niya ang cellphone ni Aluna? Kuhan, sir, iya ko nung gitawagan, sir. Apan, magsigil ako ng ring. Huwag diligid to bagon. Basta sa ganiya, sir. Akong gitawagan sa akong cellphone si Dayaluna. Mao dyan po, masigil ka po ng ring. Dini ka lang, ha? Tuon ko si Tiriang. Diyos ko. Si Lia. Nagtinguhar ako kung sa kadautan ni Dayaluna. Kasi doon nag-isay dautan nga gibuhat kang Aluna. Diyos ko, kaluon ni Dayaluna. Kung inigay na, nagkipatay na tingay siyang Lia. Kung doon na kamay dautan nga gibuhat kang Aluna, Lia. Tiligid ang pasaylo ni si Raymond. Ug ikaw. Ikaw ang panimaslan ni si Raymond. Ikaw yun, Lia! Ulsa? Ano ka na, Sir Hector? Hasa si Sir Raymond na nawag po na ako, ha? May nagsigil ang pagkuno og ring ang cellphone ni Ma'am Aluna sa diyang iyang gitawagan. Diyos ko. Wala kong tayo dautan nga nahitabo kang Aluna. Usbi ko na og tawag ang iyang number, Tiriang. Oo, sir. Ana, ni-ring na po. Ako lang ning i-loudspeaker, sir, ha? Maayo unta ay tawon og iyan ang tubagan. Hello, Tiriang? Hala! Dito pag nasa Ma'am Aluna! Ay, salamat. Hello, Ma'am Aluna! Nganong karon pa man ka nagkatubag, ma'am? Ngano, Ma'am Aluna? Sige, Aluna, iha. Ay, igo na nga nahibaw kami nga okay ka na di ay. Ay, ako nagibalik ni Tiriang ang iyang cellphone. Oo, Daddy. Ay, ma'am! Sige, Ma'am Aluna, ay! Ako nag-ikop ang akong silpan. Umukaon na lang mi diri si Sir Hector o Jimbay kay nakakaon na magkakadiha sa mall. Oo, Tiryang. Sige kay, muulit ako ng taod-taod. Sige, bye. Ay! Nabalakag silang tanan ako. Nganandugay ko nakauli. Ug namakaknasad ko. Huwag ko makasulti ni Daddy Hector sa tinod nga nahitabo na ko kanina. Namakaknasad ko. Okay na. Napabuhatan na ginato og daghang kape ang hulagway nila ni Marlon ug Aluna. Oh, Briggs. O galipay gid kaayo ko, Briggs. Uway ka butangan sa kibati kung nalipay nga milampos na gid ta. Ngaway bisan kamay nga tatsa sa lawas ni Alona. Mao ka na. Dili gyud magduda si Raymond nga dunay dautan nga nahitabo kang Aluna. Malipayo na kay ko, Briggs. Ayaw, hinay-hinay lang. Ayaw lang pabuhagay si mong kalipay. Kaywa pa sila hingpit nga nagbuwag si Raymond ug Aluna. Unya na paglipay umayo. Kung magbuwag na gid sila, ug kamo na ang magtipo ni Raymond. Husto ka. Apaning hitabo karon. Nag-ong-ong na ko sa akong kadaugan. Busak na na, Briggs. Muadto ta sa inyong lugar diin to ang magpuyo si Marlon. Og adto ta mangita og laing tawo nga may mohatag na unya kang Raymond ining daghan nga hulagway nila ni Marlon ug Alona. Okay. Manglakaw ta karon dayon. Natalagang masugo. Ug usa ka bata nga babae ang kuhaon ta aron may muhatang ni Raymond sa maong mga hulagway. Tanalia. Mga ta sa mong lapit. Aron mahingpit na gid matuman ang tanan mong gipangandoy nga maangkon mo si Raymond. Tanan dayon niya. Oh, sige ta na. Mangita tayong tag-atong masugo sa paghatag sa mga hulagway nila ni Marlon ug Alona. Dalion tagyod ni. Dakon ba akong naggasto ini kalaki ha? Ayaw lagi ka balaka, Briggs.
Ako rin bahala nimo kung kami na unya ni Raymond ang magtipon. Okay. Basak na dayon. Mangita na dayon tagilaing tao nga atong ikasabot. Og mayroon imong nahuna-hunaan. Nga usa ka batang atong pabuhaton sa katapusang gimbuhaton. Sige, tara. Mga ka sa mga pit. Kay mo hapit na kong duaw sa akong inahan. Tara, liya! Sige, Tiryang. Muli na lang ko. Di na lang kung magpaabot pa nga mauli si Aluna. Igo na nga nasayod ko nga okay na siya. Sir, magdungal ng tagol sir. Sakay lang ko nimo sir nya, i-drop lang ko dito sa bahay nila Ma'am Erlinda. Sige. Dagway biyan ni mo, Jimboy. Mura kabayaw, kore nga mimandar na ko nga magpahato sa ilang kumadre Linda. Waman ko. Ay, kuano ko sir. Unsa lagi? Waman ko. maniglain niya, Jimboy. Huwag ko magiglain mo, sir. Isip, mantika nga akong, kanang puan ba? Kanang... Giisip ko ni mga unsa. Ni mong boy, Jimboy. Saba ka niya, sir, ay, kaparason no, tika. Sir, huwag kong ganoon na, sir. Ikaw biyang dato niya, ako pobre. Giisip, tika nga, suod akong igala, sir. Amura na tikang amahan, sir, ay. Mga, marahing lang ko, sir, mga ayatod lang ko dito silang mamilinda. Makaako ka diya nga biyaan lang ni mo si Tiryang nga siyang usa. Ya, alam na nila ako, sir, ay. Sige ko pang uyab ng Tiryang, di pa kaya pusong ton. Anto nun, wag ya pang kusog ta. Saan sa tagas pagsugad? Nga, huwag ka man sige klarong nang uyab na kagad. Sige man lang kagpasumbingay diha. Hoy, Tiryang, hoy, ang babae nga buutan, di na mistil pang uyaban pa. Kung tarong, hindi na mistil pang uyaban ng tarong, unya. Sugta na lang ko, arong diretso na ta mag-uyab rin ta. Uy, buyag! Sugta ng naon ni mo, Jimboy. Bahala ka oro diya, oy! Dili kita masugot ako, Tiryang. Mo na ipagaing nun nga. Mamatay na lang ka, di ka katilaw na ko. Oy! Karaan. Did ang ikaw oro diya ang matibak, oy! Ay, na, Jimboy. Tara. Adto na ta. Samsag ka, eh. Kuha man, magpasugot ka man ni Tiryang nga, huwag ka masaday klarong panguyab niya. Unsa mo tihas, pwede mo dako. Tara. Mamuli ta. Biya, sir. Yes, di ko rin, sir. Ay, anay lang, sir. Adi lang nung nakumuli dito ng Mama Elinda. At doon na ko sa inyo, sir. Unya, inag-abot na to sa inyo. Tuloy ko kung saan pa panguyab. Kaya panguyaban ko ni Tiryang. Kaya panguyab ko ni Tiryang. Abuntag ko to paggabi. Banag-banag. Takla di yun. Wala, sunod-sunod siya, papa! Tuloy lang ko panguyab, sir. Muray gidangat ini, hasa sa pagpanguya, patudlo ka, kamatay na imo, Jimboy, ay! Tiryang! Unsa? Ang imong anak nga mong gamiton? Oo, ma'am. Ang kamangkuran akong anak niya, babae. Masuko naman. Mao ba na siyang masakiton, Marlon? Dili, ma'am. Ang kamagwangan to na ako ang masakiton. Duha man ang anak na mo sa asawa. Mayo. Mayo ko muna. Ang imong anak na lay atong gamiton, Marlon. Sige ta na. Dili na ito maglangay pa. Muadto na to sa inyo, Marlon. Gusto ko matanaw sa imong anak. Oo, sige. Tanan mo sa amo, Mamlia. Aron makakita mo sa akong anak. Ay, salamat! Salamat, inauli ka na gid, ma'am! Dugaya di mo na balik, ma'ay! Bunta pa man kami laga, uya hapon naman, Roy! Tiryang din ako isulti ni mo. O gusto ko nga, dili mo kini isapa sa uban. Labi na cute kang si Raymond di mo. Unsa lamang ka na, Ma'am Aluna, ha? Ha? Ha ka, ma'am? Mura og nagkasabot ako aning daganat, ha? Nga mura nadugay ka og uli. Nga nung nadugay ka? Ay, unsa man, ma'am? Unsa man? Mianhi ba sa syudad na turi ni? Og nakita mo, ha? Maong dugay ka nga na uli, ha? Nagkita mo sa una nimong uyagan si Rene, ma'am? Unsalan mo gid ay ka nagitabu, Ma'am Aluna, ha? Unsalan ka na, ma'am? O sige. Kini na lang batang gamiton ta, Bricks. Okay. I-ready na yung mga anak ha, Bay Marlon? Mag-unsa man day ko, ma'am. Sir, unta day suko na ko. Si Papa ra nimo, Marlon, ang musulti nimo sa angay mong buhaton, Inday. Kisa ganito nga nimo? Rika, ma'am. Bueno, Rika. Si Papa Marlon ray musulti nimo sa imo niyang buhaton, okay? Sige, ma'am.
Tawagan lang niya dayon ko kung gamito na ito kakunak. Sige. Tuwa pa man sa Manila, si Raymond. Unyan na nato siya gamiton kon maabot na siya. Oh, sige ba, Bia? Oh, sige. Dili sa mi magdugay ha, Marlon. Mo balik mi sa akong gisran. Madungan rin mi sila og biya. Kay tuaman sa akong gisran ang iyang auto gibilin. Sige, Marlon. Ato na mi. I-open lang kikano na imong cellphone, ha? Aron matawagan ka dayon namo kung maabot na si Raymond gikan sa Manila. Ang pag-abot talaga ni Raymond ang atong gipaabot, Marlon. Ug matuma na gid ang tanan tang gimbuhaton. Unsalan? Ingon ni ana ang hitabo nimo kaganinang buntag dito sa parking lot sa mall, Ma'am Aluna. O, Diyang. O, mao na lagi to. Mugawas na ako sa auto. Apan, kalit na may tao midool na ako. Gitukmod ko. O, nabalik ko og balingkod sa lingkuranan. O, dali ko niya gipasimot atong panyo. Dinalipong ko sa baho. O, mauradoy ko na hinumduman. O magkamat kon mo og buot? Dito ka na sa luyong bahin galing kuranan sa auto nimo. O, Diyang. Buntag pa kininahita po. Huwag diyan nakamat kong gugbuod. Nga, dito na ko sa luyong bahin sa kong auto. Uto nang nako. Gani, gigutom naman ko sa pagkamat ko na nakubuod. Hala no? Kinsa gyud ba tatawanan, Ma'am na? Wa ka man niya to Liza kay diha man ang tanan mong kwarta nga dala. Og wa pa sakit sa lawas nga imong gipamate, dili ba? O, Diyang. Mura na dyan na hitabo na ako. Diyang nakamat ko na ko ugbuod. Hala no? Kataas pa sa oras nga nawad-an kasi imong panimuat. Ay doon na yung mga nahitabo nga wa ka masayat kay wa ka gud panimuat. Mao ka na, Ma'am Aluna. Dili gyud ko mo to nga parigla lang sa usa ka tawa nga way lingaw ang bibuhat ini ay. Kay kung parigla ba ay gihapit na lang unta kag tules o gidabalayo lagi pag imong auto. Apat wala man. Walay nahitabo bisan gamay. Hala na, makalibog gyud na unaon kung unsa gyud motibo sa maong tawa nga mubuhat nimo sa ingon atay. Na magampo lamang kita nga buhat ang gyud kadto sa usa ka tawo nga walay lingaw. Bisan lain ang akong pagduda sa maong hitabo. Apat hala na unsa may para dili ka ma-stress. Ngalimtan na lang to nimo para dili magdabat imong ulo nga maghunahuna atong hitabuak kay magsaba ka baya. O si Raymond, dili na lang ako siya sultihan sa maong hitabo. Aron dili kini makahasol siyang una-una. Ikaw mo ni Amarlon. Suman. Kuya Juan tani mo dito malban sa kwarta. Wa pa kay katag nimo unsa. Dili ka na ako tuyo, Bebrix. Oh. Ni ako kay mga yuko sila ng Perez Raymond. Kay ako siyang tawagan karon. Ug mapaila ko niya nga ako si Rene. Oh. Kaya higugma ni Mamaluna. Ug ako si Inon. Ako si Rene. Ug nakita namin ni Luna. Ug may nitabo na mo. Sodso sa kamotel. Oh. Unsa? Ingon ni ana ang buhaton mo, Marlon. Tawagan mo si Raymond. Og magpaila ka nga mao si Rene nga hinigugma ni Aluna. Oo. Aron mas dali ay lang palagbuwag ni Luna. Diba husto ako nunan? Buhaton. Husto ang imong nahuna-hunaan, Marlon. Aron mas dali nga mahuman ang tanang gimbuhaton. Wida. Nganong wa mami makahuna-huna si Lia ini, uy? May uto ka sa na. Sige. Tawagan ko si Lia. Panhiong sa dinis sa akong gisran. Karong gidayon. Oh, ikaw di ay. Wadi kay number di sa Raymond. Awa, uy. Ngano gutong maghupot og number ang tawhana. Di mamisod. Abis ang patingalig doon ako yung number niya. Dili maayong magbutbuot ang tawag kang Raymond nga dili mahibaw si Lia. Bueno, pundo lang na kanin sa kong gisran nga apartment, ha? Tawagan ko si Lia. Paanihan ko siya. Karon dayon. Tawagan ko si Lia. Naghinam-hinam na gyud ko nga mabalik na si Raymond gikan sa Manila. Aron matuman ang tanan ko mga laraw. Hoy, Lia. Ano sila ka nasugdig ka buwang, ha? Jimboy? Nakakadid ha? O sa tigay ingon mo?
buang, ha? Araw nga nasultian ni mo, ha? Kaniyar kung isitan o ni mo eh. Sige ka ngising nga ikaw rin usa. Ingon ana ra ba ng tao nga nasugdan ra pagkabuang day. Sige ngising nga siya rin usa. Tamparuson hinuon ka mo rin imo. Kinsa man nanawag ka? Si Briggs kayo nanawag ka. Oh, isa man na nanawag day. Hoy! Sibat na tayo na eh. Adlok makadungugin sa yung katawag sa cellphone. Doon na tingali ni Milagro gibuhat ay. Bida gini bayan na eh. Sa kayo namili ang gibuhat ni niya eh. Saka! Unsa? Oo. Di as marlon sa akong istran. Og may importante sa isulti nimo. Busa, arin, ayon, Lia. Naibaw na kung unsa iyang tuyo. Ing na siya nga wa pa ko'y kwarta nga'y kahatag niya. Oh. Unsa sa Marlon, uy? Pagdali man. Dili man ka sa busultihan nga unya nako muhatag o nagtipo namin ni Raymond. Ay, dili kwarta ang iyang tuyo, oy. Mura kang ako na. Mausay kong pagtuoy. Diyan kalit ang may buto dire. Nga kwarta iyang tuyo. Pero dili kwarta ang tuyo niya. May isulti lang siya nga maayong buhaton aron magkarakara o pauli si Raymond sa ila. Masabi na yun. Kaya nagpaabot ni mo sa Marlon. Kayo unsa man lagi ng buot niyang isulti, ha? Unsa? Dili maayo oy nga anita magsultig dugay cellphone. Bida sa niya oy. Oo. Kamay pagsultig Marlon no. Hello, Ma'am Lia. Ari dayon ma'am sa gistaran na mo ni Brex. Kinuda ko inuulan. Aron basta niya ang palabuwag ni Raymond o ni Laura. Ari lang tayo magsulti, ma'am. Okay, sige. Muha na ako karon dayon. Sige, bye. Asa to sila, Jimboy, nga misutoy man to og padagan sa iyang auto. Ambot na to niya mamay. Uman siya yung gitubag yung cellphone. Misutoy maglakaw. Abigyan akong nang itong ang asa siya. Ay, sagdi na lang to siya. Wa naman noong ko'y pagduda nga may dautan pa siyang laraw bato kang Raymond ug Alona. Tungod kay si Alona mismo ang misulti nako nga suod na kaayo silang duha karon. Hinahot lang unta nga nagsulti si Lia sa tinuod na Melinda. Maghinahot lang ko, Melinda. Jimboy. Karon nga ni anak ko, Marlon. O sige na dayon. Sulti ko unsa nang imong giingon nga makalipay nako. Og mas dali ang panagbuwag nila ni Raymond Malona. Sige na. Sige na Marlon. Sultihi si Lia sa imong nahuna-hunaan nga buhaton. Ma'am Lia, hatagi kong cellphone number ni si Raymond. Kay tawagan ko siya karon dayon. O magpaila ko niya nga kung siya rin nga hinigog ba ni Laura. Og ingnon ko siya nga nakita nami. Og nandun bi og motel. Og nagtagay sa lawas doon nga kalipay. Husto! Ganun mo, man ko magkaon ako na ini. Uy, Briggs! O sige, hatagan di ka sa cellphone number ni Raymond Marlon. Og tawagi siya karon gyud dayon. Maog yun. Ang atong gihimo nga naghuwat lang ta nga maabot sa Raymond gikas Manila. Bida. Ug mabday na rin dito usak si Manas Raymond. Usak si Manas ta maghuwat. Bright gid si Marlon. Bright ka man Marlon. Kaya ikaw ginanakaw na ng pagiha. Niya ang number ni Raymond. Akong ihatag nimo. Abinero, Ma'am Lia. Kay tawagan ko rin siya. Magiging pagting, Bria. Uy, Pero nakasiguro ko nga maugin ang number ni Raymond. Dili may tabo ka mag-ilis yung number kay mo man na nabera nga naadihan ta na ni mga contacts sa mga kasosyo sa negosyo. oy, basig naglubat na niya nag-charge. Apabutan na ito nga mag-activate. Pero, anilaw na kong palabay eskabiyon si mong gistran may breaks. Ako naman tuginan ako asawa nga niya ako liwam yan eh. O sige. Og ako, muuli lang una ko sabay. Lisod ako, dili ko makita sa akong inahan di perong gabi una. Basi magduda siya sa akong lakaw ko na, dili ko muulig bay. Basta maula to ha, Mablia. Kung takon ko na yun ikaw kung matawagan ko si Raymond. Bueno,
Ingon ani na lang Marlon. Gabiin naman ron. Ugma sa buntag sayo na lang kontaka og balik si Raymond. Og mahimo ka na nga muuli lang usab sa inyo rong gabi una. Total, naa naman nimong number ni Raymond. Bitaw. So, sige. Uli lang, Bimalon. Gabiin na rin eh. Ang importante nga nasayod na si Lia sa buot na tong buhaton. Labi na gid ikaw. Ug kung matawagan na mo si Raymond, ug masultihan mo na sa buot mong isulti, tawagin na si Lia. Oh, Pebrix. Og oras nga masultihan mo na si Raymond nga ikaw si Rene. Og nagkita mo ni Alona nga nagtagay sa kalipay, nakasiguro gi ko muulbog gid niya sa tumang kasuko si Raymond sa pinangga niyang asawa. Og samot taon niya kung nakita niya mga hubo niyong lagway ni Alona. Nay! Ayaw ko biyahe, Nay! Nay! Nagdamgo sa kuy na ko. Punta naman niya eh. Pamarlon! Nga ni singgit man ka po! Di ka anak. Nagdamgo sa kusa ako nanay. Nagtamko na sa tas akong lola. Nga wa ko kakita niya, sukad masukat. Oo, anak. Pero, okay na ko, anak. Sige, biyain ako din eh. Sige, eto una na nako si mama nga nagluto sa kusina pa. Matabang ko og hagpat sa kamunggay. Kay mag-utan man ko na si mama. Aris ako pa. Oh, sige, anak. Sa gunso naman eh, ang pagdamgo na ko yung nanay. Kumusta na ba siya? Kumusta na ba si Nanay Taling? Karon nga, kainom kag tubig ni Taling. So, igidam ko ni mo, ha? Makalit mo kag siyagit o anak? Sa mga anak kag igidam ko ni mo. Ako? Si Alona? Di man? Brando, nagdamgo ko sa inyong maguwang. Nga inyong igsuon sa inahan. Nga anak nako sa una na kong hiligog mga sidamian. Nagdamgo ko ni Manoy ninyo, Marlon. Mo ba? Nagdamgo ba si mong anak sa imong pagkadaga? Nga gingalan og Marlon? Ha? Nay Taling? Nanamilit ka, uban ang luha mo. Mihang iyong Unsay sunod nga mahitabo, mga higala. Sundan ninyo kanunay ang lain pang mga sumpay ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat. Ako. Gisuwat ni J. Badayos. Sa direksyon ni Jennifer Dato Minosa. Spinner Ariel Mantao. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garin. Dalit ka nato sa RMN Drama.